Ang sundang dire. Ang sundang. Sige. Payong guba repair. Buslot kaldero mo dia, tapak na mo. Payong guba repair. Kaldero. Ini lang kambut ng diri ilaw. Bang. Saan yun ako baka ha? Saan yun ako baka? Kamu tuh kapangawat ng baka dari sa kuwan na? Saan yun ang baka na ko? Saan yun na ha? Kano inyo man ang kuwanon? Na ang PC man lambot manggod ang PC dire yan na amor tarongon. Dili ba na kay tarong mo napasok na mo? Amam nagikot Ambod manggod wala na tarong. Saan ninyo ha? Wala gitarong na mo gud PC gud. Amor ang ganan nagtagos ba basig mamatay among gitarong lang ang PC. Bago kan gikan diri, bago nagkuan sa kung baka. Wala mong gud mi nagkuan kanang Tagasa day mo bay? Tagasa mo bay? mo di ra unahan. Kamoy kapangawat og baka, kami Wala tigbaka. nagwara mo ngay nang manapak ra man mi kaldero god nya. Ngano manapak mo kaldero naman ta sa kasangkutan. Naman si wa may balay diri. Unsa nyong gipangita diri baka mangawat no? Shortcut mang gud pinguto sa nay mga balay manggo. Wala na may dalan dia, diaram na taman. Masangil. Amo laging gitarong yung baka Ay, masumbakan man tamo karon. Lay. Taman mo ha? Kamay mga awat ay diri sa baka ha? Ha? Wala. Ilan ako inyong mga naong pagsumbong sa barangay ha, kawatan mo baka. Kaldero, buslot, tapak, Payong guba repair. kaldero, Payong guba repair. tapak. Oy, nay payong dara kaldero matapak mo. O di repair ko di paente. Oh, diri sulod. Ay mo dati. Oh, naa diri naa. Abi bay. May bala natin. Ay bebe. Ale, kay nay payong ako diri naguba. Ipuspos akong bana kay napapod ko nagtongkwet. Napila mo na ng kaldero pero matapakan. O kanang kaldero mo ko ni repair man ang kaldero ti. Bibili bala bebe. Amang Kabar sa kaldero ya ko. Kani isa mo na amang kaldero ko mani. Oh, kana. Kana. Sige gamay ra ni. May problema. Ay sus kay gamay ni nga buslot, may problema ni. Bisik ra ni. Dali ram ni ayuhon ani. Gamay ra ni nga balay. Bora ninyo bayan ninyo ang kaldero? Oh, kana ra. Wala lain din moro ni. Mora na ang kaldero payong. Ayon sa na dong. Sa na. Ay mang repair man Hindi ko remete. Tagpila ang pagbayad na pag-repair. 20 ra man nay. Rato ra kayo. Mas payon na Adi na tawo kay malaba ko. Ah sige nay. Sige na ay. Kami bahala din nay. Gamay may pusok ani. Kana kaya ra na. Kaya re. Wala ra yung libre ni. 20 ra ni. Ama ka ma. Dong manlaba kog sapa na to ay nangayog payong og kaldero sa ato. Grabe. Imo ra tong asawa na bilin. Oh, Nya. Unsa man mga laki to? mga laki. Atong atong ta. Ta. Masig Kay masig binuang tong ila. magduda mo ko. Pagdali dong, pagdali kay anduha di ka sa ligad dagway. Pagdali. Misa ang panit to yun. Kani iya panit diri sa kong ikon okay po hamis kayo murag sa kubra. Iyo. Ay. Siyempre, sa pobreta, amis tagpanit. Hamis kasi lang panit ba? Kada big buko. Hoy, unsa na? Ha? Home service pa yung kaliro. Mana mo man minay. Extra service na po ni. Isa service. Ha? Dong, dali sa dong. Ninong. Oh, imong maguwang og imong sawa. Ang sir sundan. Wala pa ni sir. Ulay. Wala pa ni sir. Sir sundan. Sir. Alayo. Sama na. Ha? Ayaw na.
Loy bulkit na ya! Loy bulkit na